Apo mga igsoon, usa ka butang nga dili nato pasagdan sa atong kinabuhi isip Kristohanon. Kini mahinungdanon kaayo nga bahin sa atong kinabuhi, labi na sa ato ang pagsunod ug pagpabilin kang Kristo. Dili ta makapuyo o magpabilin sa punuan sa ubas o paras kung dili kita mainampuon, prayerful. Ang pag-ampo usa ka kinahanglanon nga bahin kung buot nato nga magpabilin ug mupuyo kang Kristo. Kini usa ka adlaw-adlaw nga butang nga kinahanglan natong buhaton. Isip Kristohanon, dili sinimana ang atuang pag-ampo, dili binulan, dili tinuig. Kung dili adlaw-adlaw, o mas pagani o labi pa, 24/7. Hello mga igsoon. Ug niana, kung kita mainampuon, atong pag-ampo, magpahinabo sa gahom sa Dios, nga mahimong katinuod o realidad sa atuang kinabuhi. Nga mamahimo gyud nga ang realidad sa atong pag-ampo mahitabo sa atong kinabuhi. Ingon nga kita miagi karong adtong niaging semana sa ato ang pagpuasa ug pag-ampo, nahumanata sa panahon sa pag-ampo ug pagpuasa karong semana kini hinungdanon alang kanato nga makat-on bahin sa pag-ampo. Kay balo ba mo mga igsoon nga sa ato ang pagpuasa ug pag-ampo atong gituktok. Unsa ko no? Atong gituktok ang langit sa pagkasulti pa. Uban sa ato ang pag-ampo labi na sa panahon sa Yom Kippur. Kining Yom Kippur importante kaayo sa mga Hudyo. Apan dili lang sa mga Hudyo, kay kita kahibalo man ta that we are grafted in. Subot pasabot mga igsoon, ang Yom Kippur dili lang ni siya tradisyon sa mga Hudyo, apan kinipod mahimo pod nato ning ibutang pod sa ato ang tradisyon, ang Yom Kippur. O adlaw sa pagtabon sa sala. Mao ni ang but pasabot sa Yom Kippur. Adlaw sa pagtabon sa sala. Gitabunan ang atuang sala sa dugo ni Kristo. Aron nga kita, gitabunan ang atong sala. Kay balo mo mga igsoon, kung kita mutawag sa Dios nga usa ka makasasala, adunay pagtabon. But pasabot na ay wall nga dili madunggan ang atuang mga sala. At dili madunggan ang atuang pag-ampo tungod sa atuang sala. Ug ang gihimo sa Dios, gitabunan kita sa iyahang dugo aron nga kung kita mutawag diha kaniya, dunggon sa Dios ang atuang mga pag-ampo. Amen. Kinahanglan nga kita mag-ampo kanunay. Ingon usab nga kita nagtan-aw o naglantaw sa tuig 2026. 2025 pa lang karon, pero October na. Hapit na mahuman ang ber. So ang ato ang tan-awon, moingon ta nga, layo pa man ang 2026, hapit na oy. Pila na lang kaadlaw. 2026 na. Mauna nga sa ato ang pag-ampo ug pagpuasa ato giyong gitan-aw ang 2026 sa ato ang kinabuhi. Ingon usab kay naatay tumong sa ato ang pagpuasa ug pag-ampo, naatay tumong o katuyuan nga matuman og mga buhat nga buhaton aron mahimo nato ang kabubuton sa Dios alang kanato ingon nga usa ka lawas ni Kristo. Aduna kitay katuyuan. Aduna kitay tumong nganong nga nagpuasa kita, nganong nagampo kita. Kay ngano dili nato mabuhat
ang mga buluhaton nga gipabuhat sa Dios kung walay pag-ampo. Kay dili sa ato ang kaugalingong kusog, sa ato ang kaugalingong kaalam, kung dili sa Espiritu sa Dios mamahimo, mahitabo, ug matuman ang atoang mga tumong. Amen ba? So karong kabuntagon, ningon si pastor, naglaom siya, nga daghan ka nato, nga nisalmot sa pagtawag, alang niining pagpuasa o pagampo sa miaging simana. Tungod niini, sa ihunong usa ni pastor, ang atoang pagtuon, kabahin sa pagpabilin sa gugma ni Kristo, aron hisgutan ang bahin sa pagampo. Ug karong kabuntagon, buot ni pastor, nga atong ibutang sa atong sa sakto og tarong nga panglantaw sa ato ang kinabuhi alang sa kadaghanan kanato, tungod kay ngano man usahay kay murag dugay-dugay naman tang Kristohanon. Maipadaplin nato ang pagampo. Ingon man kay nakasinati man ta nga wala tay panginahanglan. So atong mapadaplin ang mga pagampo. Atong tan-awon mga igsoon ang kabahin ni ining pagampo nga kinahanglan dili nato ni siya ipadaplin sa ating kinabuhing Kristohanon. Busa maghisgot kita nga ang pagampo kinahanglan usa ka mahinungdanon nga bahin sa ato ang kinabuhi. Magampo kita. Ginoong Dios Amahan, daghang salamat karong kabuntagon nga ikaw nalipay nga ang imuhang mga anak anaa sa imuhang balay. Nagdayig, nagsimba, naghalad, ug nagpahinungod diha kanimo. Daghang salamat Dios nga imong gidungog ang among mga pagampo sa niaging simana. Ug ikaw nalipay nga kami nagpuwasa. Nakita nimo Ginoo ang matag usa nga kinahanglan sa imuhang mga katawan. Ug daghang salamat nga ikaw ang Dios nga mutubag ug mitubag sa amuang mga pagampo. Ug karon Ginoo sa among pagtuon kabahin niining pagampo, daghang salamat nga sama nga usa ka imuhang mga tinun-an. Gitun-an nimo Ginoong Dios ang imuhang mga tinun-an, ang imuhang mga disipulo unsaon pagampo. Karon Ginoo, andam kami makat-on unsaon namo pagampo. Sama sa pagampo sa among Ginoong Hesukristo. Ginoo, panalangini ang imong mga pulong karong kabuntagon, ingon man ang imong sulugoon nga sa ako ang pagtuki, ingon man pagpamulong sa imong pulong karong kabuntagon, nga kini o Dios magpabilin sa among tagsa-tagsa nga kasing-kasing sa amo ang kinabuhi o ingon man sa among huna-huna. Panalangini o Dios ang imong mga pulong karong kabuntagon sa pangalan ni Jesus ug ang tanan mo ingon og amen. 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 So ang unang punto diri karon kabuntagon mga igsoon kay kinahanglan nga kita mga tao nga nahibalo or kahibalo kung unsaon nga kita kanunay magampo. Usa ka lig-on nga rason alang niini kay gipakita ni Jesus kanato nga dili kita muhunong o dili kita muundang. Ingna daw, dili muhunong, dili muundang sa pagampo. Asa nato kini makita? Sa Lucas 18, versikulo 1, unya mo ambak ta sa 7. Ningon diri din, Jesus told his disciples a parable to show them that they should always pray and not give up. Dili mo undang. Buot pasabot, dili maluya. Dili mawad-an og paglaom sa ato ang pagampo, dili ta maluya, dili ta mawad-an og paglaom. Kay ngano man, ang Diyos
nga atong giampuan nakadungog sa atoang mga pag-ampo. Ug kung kita mag-ampo adunay paglaom. Amen. Sa bersikulo 7, niingon diri, and will not God bring about justice for his chosen ones who cry out to him day and night. Unsa kuno? Mutawag diha kaniya, magtuaw sa Dios adlaw ug gabi. Will he keep putting them off? Pasagdan lang bata sa Ginoo? Hello, mga igsoon. Dili. Ingna daw, dili ko pasagdan sa Ginoo. Isulat diya sa mga nagtanaw online, dili ko pasagdan sa Ginoo kung ako moampo diha kaniya. Dili gyud ta pasagdan sa Ginoo, mga igsoon. Sama sa istorya or sambingay nga gisulti ni Jesus sa iyahang mga disipulo, kabahin sa usa ka byuda nga mapugsanon, ingon man mapadayunon. Insistent and persistent. Mapadayunon. Wala siya ni undang sa pag-ampo. Kay balo ba mo ang unsa istorya sa byuda? Ha? Nagbalik-balik siya didto sa usa ka dili matarong nga huwes, judge. Balik-balik siya sa usa ka huwes nga walay kahadlok sa Dios ug walay pagtagad ug pagkabana sa mga tawo. Wala siya pagpakabana kung unsa man ang pagtratar sa mga tao, sa ubang tao. Mao kini gitawag siya og wicked judge. Kining byuda adlaw-adlaw nagbalik-balik. Huwes, tabangi ako. Tagai kog hustisya sa nagdaog-daog kanako. Huwes, tabangi ako. Tagai kog hustisya sa ako ang mga kaaway. Adlaw-adlaw, balik-balik niingon ang dili matarong nga huwes. Ay, ako na lang ihatag ang hustisya. Makaugtas maning bayhana. Pirmi mang balik-balik. Sa Hebrew, na istoryahan namo ni katong naatay bisita nga usa ka Israeli Jew, kutspa. Unsa ko no? Kutspa. Mahimong kuan. Adili no? Okay. Kutspa. C-H-U-T-Z-P-A. Kutspa. Sa Hebrew. Naani siya negative, niingon. Sa side, naani siya negative. Kana bang, ang negative kana ganing kulit sa tuwa. Di ba kanang kulit, yun ka istanan, ay kulit nga tao nga usahay, maglagot ka, tungod kay kukulit, di ba? Negative. Pero kining kulit niya sa byuda, maayo. But pasabot, wala yun siya nawad-an og pagdahom, paglaom. Hello, wala siya naluya. Adlaw-adlaw, muadto siya atubangan sa huwes. O, wala siya kaulaw. Ningon si Jesus, busa, kung kamo mag-ampo, balik-balik, dunggon pud mo sa Dios. Hello? Dunggon ta sa Dios. Dili tayo mo sa amin, nga, usa ka bulan, 2 ka bulan, wala pa man, di siguro to muundang nako. Ayaw kaluya. Padayon. Kay ngano man, gidungog sa Dios ang imuang pag-ampo. Ato nang sultihan sa sunod, ha? Sa next pa. Tingnan mo stick to the planeta. Diri ha, kay maingon niya si pastor. Ngek, okay. So, mga igsuon, ang bot pasabot ni hini. Dili gyud ta mo hurar. Unsa nang hurar? Surrender. Dili ta mo hurar o dili nato itugot mahitungod sa atoang mga pag-ampo nga ato na lang itugyan, sige na lang. Dili. Ayaw paghurar
O tingali adunay mga panahon nga ang tubag mahimong dili ihatag sa imong tan-aw. Wala lagi ihatag. Naanad man gud tag instant. Munang kung karon mag-ampo taon niya naana. Dili ingon ana ang faith mga igsoon. Ang faith, ang pagsalig ug pagtuo kay sama na siya sa usa ka liso nga pagtanom nimo dili na mahimo dayon nga mamunga. Hello mga igsoon. Hello, nakasabot ha? O adunay mga panahon nga ang tubag, ang ato ang pagtan-aw lang, nga ang tubag sa ato ang mga pag-ampo kay murag gipugnan. Tinuod jud na adyoy nagpugong. Mao gani nga kinahanglan og kutspa. Hello. Tanawan ning mga anghel. Musaka sila og munaog. Musaka nga naman dad-on ang ato ang mga pag-ampo. Kay palo ba mo nga igsoon nga naay strong and mighty angels naka-assign sa ato Matag usa kanato. Naay strong and mighty angels nga magprotektar sa ato ingon man nga magminister sa ato mga lagad sa ato nga kung mag-ampo ta siya ang mo dala sa atong mga pag-ampo didto sa langit at tubangan sa atong amahan. Apan didto sa spiritual realm, naanay mga nagbabag dito mga demonyo. Ngay nga naman dili buot sa mga demonyo sa yawa nga madawat nato ang ato ang mga pag-ampo. Gindungog na ang ato ang mga pag-ampo. Sama sa gigsulti ni Gabriel, kang Daniel, naingon siya, sa unang adlaw nga ikaw nag-ampo, gidungog na sa Dios ang imuhang pag-ampo. Ang kinahanglan lang nato kay kita magpadayon o mapugsanon. Hello? Mga luya man ta, luya mo? Ha? Ha? Ayaw undang-undang sa pag-ampo. Kay katong mga yawa nga nagpugong sa inyong pag-ampo, tanaw na luya na. Nawada na sila paglaom. Di na ninyo dawat. Kay nag-away man ang demonyo ug anghel didto sa spiritual realm. Kay dili man buot sa yawa nga madawat nimo ang tubag sa Ginoo. Naa tinuod joy nagpugong. Ngayon ka nga, murag naa may nagpugong. Naa joy nagpugong. Ang yawa. Ang atong buhaton, magpadayon, magpadayon, magpadayon. Amen. Di ka mo undang, di ka mo luya. Hello. Ang kamuturan mao nga kini mahimong tan-awon nato sa ingon nga paagi nga unsa man. Kining mga butang nga gipugngan nga atong tan-awon nga kuan lang ni siya, makadiyot lamang ni siya. Kabalo mo makadiyot? For a moment, makadiyot lamang ni siya. Apan ang katinuod, gidungog na sa Dios ang imuhang mga pag-ampo. Ing na daw, gidungog na sa Dios ang ako ang mga pag-ampo. Butangi o pagsalig, hello mga igsoon, gidungog na sa Dios ang imuhang pag-ampo. Hello? Mutuo ba mo ana? Mutuo ba ta ana? Amen. Atong sundugon ang ehemplo o kintahay ni ining biyuda. Mapugsanon, ingon man, nga mapadayunon. Ang sayop nga butang nga mahimo nato buhaton mao ang paghunong mga igsoon. Mao ni ang sayop nga butang nga kung kita nag-ampo, unya kay wala pa nato nakita ang atoang, wala pa nato nadawat ang atoang pag-ampo. Muhunong na ta. Ug atoan ang gitugyan. Gitugyan nato. Ug maingon ta nga okay lang. Okay na lang oy. Ug dili siguro dili God's will. Hello, naa ba mo'y gipang-ampo nga wala pa natubag? Unya niingon mo kay dugay naman nga dili man siguro God's will. Sama sa tudlo ni pastor ni adtong
Friday. Biyernes, God's will o man's will. Naay God's will, pero inubanan og will. Will pod nimo. Hello? Hello mga igsoon. Naapog kay will nga matuman ang God's will. Will lagi sa Ginoo, i-prosper ka. Pero kung nagtinapulan ka, unsa man? Wala. Di ba? God's will o man's will. Usa. Hello mga igsoon. Munang dili ta mohurar. Dili nato itugyan sa yawa ang mga tubag sa Ginoo kanato. Gitubag na. Apan kay niundang man ka, naluya man ka. Hello. Si Jesus dili buot nga makita nga kita muundang sa pag-ampo. Buot niya nga magpadayon kita sa pag-ampo og dili gyud muundang og dili muhunong. Mao gyud ni ang iyahang gitudlo sa iyahang mga disipulo. Mao nga mga igsoon, kung naamoy mga giampo, paghulat, pagdahom, ayaw paghunong, padayon sa pag-ampo. Amen ba? Unsay atong buhaton kung naamoy giampo, paghulat, pagdahom, ug ayaw paghunong, padayon sa pag-ampo. Kini ang panahon alang kanato sa pagduso. Unsa maning pagduso? Kini na natudlo naman ni Pastor Pila nakatuig mga nilabay. Mao kana ang kining push, kining pulo nga push. Unsa man ni siya? Kamoy musulti. Sige pa. Sige pa. Pray until something happens. Pag-ampo hangtod na ay mahitabo. Hallelujah ba? Pag-ampo hangtod na ay mahitabo. Ipakita o gihatag nato ang tanan natong pagtuog pagduso na ay force. Imo mang giduso, dili man imo mahimong duso nga maduso na. Dili kung mahimo gani mo nimong yatakan aron maduso. Di ba? Persistent, kutspa. Pray until something happens. Pag-ampo hangtod na ay mahitabo. Atong tanan natong kusog mga igsoon, tanan natong pagto, tanan natong pagsalig, atong ibutang sa atoang pag-ampo. Ug atong makita nga adunay mahitabo. Hallelujah ba? Hallelujah. Ang mga muundang, ang quitters, ang mga muundangon, dili gyud nila makita ang tubag sa ilahang mga pag-ampo. Ngano man, unta na sila tunga-tunga. Na ang katubagan, apanihunong na sila. Dili nila makita kung muundang ta. Hello? Mao na nga kita magpadayon og mapugsanon. Amen. Kini ang panghunahuna gikan sa ato ang Ginoo og Mesiyas. Mamati kita kaniya og mutuman. Amen ba mga igsoon? Si Pablo nagsulti kanato nga kinahanglan magpadayon kita sa pag-ampo. Atong mabasa kini sa 1 Thessalonians 5 verse 17. Niingon siya, pray without ceasing. Pag-ampo kamo sa walay paghunong o pag-ampo sa tanang panahon. Ang buot ba pasabot ni Pablo nga muhunong na lang ta sa pagtrabaho hangto dili muabot ang tubag sa ato ang mga pag-ampo. Kay ningon man diri nga pray without ceasing. Pag-ampo nga walay paghunong. Mga igsoon ang buot pasabot ni Pablo
mga igsoon, nga kita magampo kanunay sa tanang panahon. Unsa man ang imuhang gibuhat. Sama sa ako ang na-share sa niaging simana. Unsa man nagnilhig man ka, naglaba man ka, nagluto man ka, mahimo man kang musampit sa Ginoo. Hello? O unsa man ang class, unsa man matang sa imuhang trabaho. Inhenyero ka ba? Doktor ka ba? Nurse ka ba? Teacher ka ba? Kinahanglan nimo guidance, kaalam gikan sa Dios. Muampo ka, muhangad ka diha kaniya. Hello? Hello? Dilibot pasabot nga muhunong kita. Kay kining pray without ceasing, dili na lang ko mo trabaho, kay pray without ceasing man, magampo na lang ko, magampo. Buot pasabot nga kita dili mo abot sa usa ka punto. Pray without ceasing, dili mo abot sa usa ka punto sa atong kinabuhi nga kita muhunong sa pag-ampo. Nga kita mahimong walay pag-ampo sa kinabuhi. Muhunong man ka sa pag-ampo, ang buot pasabot nga ikaw wala na'y pag-ampo sa kinabuhi. Hello? Kinahanglan nga dili gyud ta mo abot sa usa ka punto diin kita muhunong sa pag-ampo. Apan ang pag-ampo kinahanglan nga kanunay mugawas gikan sa atuang mga kasing-kasing ngadto sa Dios sa walay paghunong. Bisan sa dihang ang Dios murag dili mutubag sa imong pananaw, sa imong pagtan-aw, murag wala man nitubag ang Ginoo. Padayon o padayon lang igsoon. Amen. Samtang kita aduna pa'y gininhawa sa kinabuhi, kita kinahanglan nga magampo sa atong langitnong Amahan. Amen. Amen ba sa mga nagtan-aw online? Ang pag-ampo kinahanglan usa ka hinungdanon nga bahin sa ato ang kinabuhi. Philippians 4 verse 6. Niingon diri, do not be anxious about anything, but in everything by prayer and petition with thanksgiving, present your requests. Unsay nakabutang diha? Request to God. Akong binisayon, ayaw kamo kabalaka. Do not be anxious. Ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa. Apan sa tanang butang, but in everything, sa tanang butang pinaagi sa pag-ampo. Unsa kuno? Pinaagi sa pag-ampo ug sa pagpangamuyo. Uban sa pagpasalamat, ipahibalo ninyo sa Dios ang inyong mga hangyo. Request. Ipahibalo sa Dios. Unsa man ang inyong request diha kaniya. Apan una usa, dili kamo mabalaka, inigduol pa lang ninyo, nabalaka na ka, dunggon ka ha o dili sa Dios. Ay wa na. Wa na. Gibutangan naman nimo og pagduda, pagduha-duha. Dunggon kaya sa Dios? Unsa may gibutang diri, ayaw kabalaka sa bisan unsa. Iwakli na ang imo ang mga kabalaka. Imo ang mga concern, iwakli na. Imong buhaton. Magampo ka, magpasalamat ka, mangamuyo ka. Di ba? Pagka ipabalos kaniya, unsa man tong imuhang gihangyo diha sa Dios. Nasabtan ba nato mga igsoon? Nasabtan nato. Klaro. Sa unang Timoteo 2:1, niingon si Pablo, I urge then first of all that requests, Timoteo, I urge then first of all that requests, prayers, unsa kuno? Requests, prayers, intercession, and thanksgiving be made for everyone. Ningon diri akong binisayon, karon, una sa tanan, ako nag-awhag. I urge, nag-awhag nga ang mga pangamuyo, mga pag-ampo, paghangyo, o pagpasalamat, kinahanglan himuon alang sa tanang tawo. Unsa ko no?
Pipila ba katawo? Pipila ba katawo? Unsay nakabutang? Tanan. Tanan. Ang buot pasabot mga igsuon, kung kita mag-ampo, mga muyo, magpasalamat, diha kaniya, atong gipahibalo kaniyang atong mga gipangayo, ihatag sa Dios. Amen. Mutuo ba ta? Ayaw itugot nga ang kawalay pag-ampo, mahitabo kanimo, tungod kay unsa man, gikapoy naman ka. Gikapoy na ka og ampo. Kadugay ba, Ginoo? Kadugay ba? Ayaw tuguti ang imong kaugalingon nga tungod kay sa imong tan-aw wala pa gidungog sa Ginoo. Wala pa nimo nadawat ang imong giampo, muhunong ka o kini mamahimo nga dili na ka muampo. Tungod kay ningon ka wala man gitubag sa Ginoo. Ayaw tuguti igsuon nga wala kay pag-ampo sa imuhang kinabuhi. Ang atong mga pag-ampo mga igsoon, makauyog sa usa ka syudad, usa ka nasod. Hello? Hello? Unsa ko no? Our prayer can shake a city. Makauyog sa usa ka syudad, sa usa ka nasod, ug baghuon kini. Hello? Hello? Aware mo unsay nahitabo sa atong nasod? Ang mga teens ba, updated sila? Aware ta? Naay bagyo, naay baha, naay flood control, naay linog, naay sunog. Nya igo ra bata, isip Kristohan, kaluoy. Hala, kaluoy nila no, 100 families nasunog. Pero ang mga nasunugan, lipay kaay sila. Sa tanaw na ako ha, lipay kaay ning mga nasunugan. Nga naman, daghan kaay nahatag. Bitaw, tintinod bitaw. Daghan kaayong nanghatag mga vlogger sa Davao. Daghan kaayong nanghatag. Di gyud magutom ang mga nasunugan. Bisan pag usa ka tuig, daghan kaayong sinako, murag warehouse. Daghan kay sinakong bugas. Murag sa ato okay lang, di na lang tamo ampuhan. Di ba? Nahitabo sa Northern Cebu. Northern Cebu. Grabe ang ilahang linog didto. Tingali, naamoy, Madam, taga Bidilian no. Northern Cebu man na. Mao na epicenter ko no sa linog. Kung makita nato ang mga tao murag end times na. Ha? Way tubig, way pagkaon. Makasulti ta, Lord, tribulation na ba? Kabalo mag-tribulation? Lord, hapit na ka mo abot? Nagkaguli ang mga tao. Sa atong makita mga igsoon, hapit na gyud. Kung nahitabo naman gyud kining two-state solution. Kaning two-state solution. Kay balo ba mo nga nibutar ang ato ang representative sa UN for a two-state solution. Mao gyud ni kining na-remember na ako gyud ning nahinumduman. Kadtong ang presidente nato si Cory Aquino, gi-acknowledge niya, giilan niya ang PLO. PLO, ha? PLO, dili Palestinian Liberation Organization. Kadtong iyahang gi-recognize daghang mga natural disaster. Linog sa Baguio, 1990. Ang Hyatt Hotel, lig-on nga
nga hotel sa Baguio. Nag-inusarang hotel at the time sa Baguio. 5-star hotel sa Baguio adtong panahon na nahugno. Ang pagkahugno mga igsoon murag gibombahan ana crash. Dili unsa na natumpag kung dili naana lang siya. So tanang tao patay. Kauban dito abot kung kailaba mo kay Rocco, Senator Rocco at that time. Si Sonia Rocco, kauban dito. Pagkahuman, ang Mount Pinatubo, nga dili lang ang Zambales area ang naapektuhan, kung dili hangtod kami sa Manila. Bisan imong isarado tanan nga mga bintana, musulod gyud ang ash fall. So tanaw nato mga igsoon, unsa man ang nabuhat sa atuang gobyerno, alam po ang atuang gobyerno. Corruption. Gi-expose. Di ba? Kaning mga flood control, di ta ingon nga, ay, unsa man ni nagkuan mo politika, dili kay ngano man angay nato nga iampo. Kay ngano man maapektuhan man ang tanan, dili ra man kadtong mga nangurap. Tanawa ng earthquake, kadto lang bang mga wicked ang naapektuhan? Hasta pod kadtong mga righteous. Sumauna nga ato kita ang mga tigpatiwala, intercessor para sa atuang nasod. Kay nagpuyo man ta sa Pilipinas. I-intercede nato ang atuang nasod, mga igsuon. Atong iampo. Masuko man ta mo ingon man tang may pay mga matay ning mga kurapan ni. Di ba? Naamay maingon man tay mga matay na naingana ba? Christian ha, may mga matay ning mga tauhanan ni. Christian, may pa daw mga matay. Pero gracious manggod ang Ginoo, mga igsuon. Ngano man, ang Ginoo niabot sa kalibutang para man sa makasasala, dili man para sa mga matarong. Kining mga kurap nga atong giingon, makasasala man, atong iampo. Di ba? Mao na mga igsoon, ang atong pag-ampo makauyog sa usah ka nasod. Mauyog ang syudad ug mabag-o ang syudad. Mo nang atong iampo pod ang Davao. Amen. Amen. Bisan sa dihang ang Dios murag, Lord, naunsa man ni kini mga kurap na nasimot na man hinuon. Di ba? Hello? Kinsa man tong panahon sa martial law, kuan? Gulang-gulang na mo. Gulang-gulang naman ko atong martial law, no? Murag og high school ko atong panahon na. High school ko atong panahon na sa martial law. Gamay-gamay raman ang kurap. Pinili ba? Ha? Murag group of 12. Group of 12. Muna kapalibot sa presidente. Murag ingon ana ba? Karon dili naman. Tanan naman. Subot pa sabot. Taman-taman gyud nga moampo ta. Iampo nato ang kalibutan nga ngano man we are in the end times. Kung musamot gani ang corruption, musamot gani ang wickedness, ang pagkadautan sa kalibutan. Unya inubanan ining linog, inubanan aning mga floods, inubanan ining mga sunog, ug unsa pa. Hapit na gyud ang Ginoo moabot. Hello. Hello. Mao na nga magampo ta. Mga intercessor ta sa atuang nasod Pilipinas. Amen. Gihigugma ba nato? Pilipino ba ta? Nahigugma ba ta sa Pilipinas? Atong iampo ang atuang nasod. Amen. Ang pag-ampo kinahanglan nga naay hinungdan sa atuang mga kasing-kasing. Amen. Ayaw tuguti nga ikaw kawalay pag-ampo sa imuhang kinabuhi. Tungod kay ang atuang pag-ampo makatayog usab. Kabalo mo tayog.
Ha? Makatayog kanina shake a city. Karon makatayog usab sa kalibutan. Kalibutan matayog sa ato ang sa ato ang mga pag-ampo. But pasabot niini nga ang natural nga kalibutan, ang espiritual nga kalibutan, ug ang langitnon nga kalibutan matayog nato sa ato ang pag-ampo. Di ba ningon ko nga atong gituktok ang ganghaan sa langit sa atong pag-ampo ug pagpuasa? Hello? Hello mga igsoon. Ang pagbago ug pagkausab magkabago sa tanan. Mabago ang atong nasod, mabago ang kalibutan, mabago ang ato ang syudad. Amen. Dire sa atong nasod unsa man ang makapagbago sa kahimtang politikal kay kini sa ato ang mga pag-ampo. Ang pag-ampo mahimong magbago sa usa ka kalibutan. Hello. Unsa ang hinungdan sa paglihok sa Dios ug pagpamuhat sa ato ang kinabuhi ug sa atong taliwala kay ang ato ang pag-ampo. Mulihok gyud ang Ginoo sa ato ang kinabuhi, sa kahimtang sa atong kinabuhi tungod kay kita maampuon nga tawo. Amen. Ang Dios natandog sa ato ang pag-ampo sa iyahang katawhan. Kita katawhan sa Dios. Iampo nato ang ato ang syudad. Iampo nato ang ato ang nasod. Iampo nato ang liderato sa ato ang nasod. Amen. Kay ang Dios matandog siya nga kung kita atong giampo o kita mainampuon. Ang dalunggan sa Dios kay kanunay andam sa pagpamati sa ato ang mga pag-ampo. Kabalo ba tana? Kanunay siyang andam. Munang ang Dios maghulat kung sa ato ang mga pag-ampo. Kung dili ta mo ampo, maghulat ang Ginoo. Kay nga naman, andam siya nga mutubag sa ato ang mga pag-ampo. Hallelujah ba? Hallelujah ba? In Psalm 34, verse 17, ningon diri, the righteous, unsa ko no? The righteous cry out, ang matarong mo ampo, mutuaw, and Yehovah, and the Lord. Unsa iksunod diha? Kusga. Kinsa man ang dem? Kitang mga tao, kitang mga katawhan sa Dios nga nag-ampo. He delivers them from all their troubles. Kauban na ang imuhang sufferings. Hello? Troubles, mga kasamok, mga problema, mga babag sa kinabuhi, mga kasakit sa kinabuhi. God will deliver them all. Hallelujah. Amen. Karon sa pagkahibalo nato niini mga igsoon, ngano gyud nga kinahanglan nato magampo kanunay. Buot ni pastor nga kita magpadayon sa ikaduha nga punto ug atong kat-unan gikan mismo sa kinabuhi ni Jesus nga ato ang Mesiyas, atong tun-an ang iyahang kinabuhi sa pag-ampo. Ikaduhang punto, ang kinabuhi sa pag-ampo sa Ginoong Jesus, kinahanglan kanunay nga magdasig. Ingna daw, dasig. Encourage. Dasig sa pag-ampo. Ang kinabuhi sa pag-ampo ni Jesus, gipadayag sa mga ebanghelyo. Kinahanglan kanunay nga magdasig kanato sa pag-ampo. Tanawa, gidasig lang ta, wala ta gipugos. Hello? Nabay pagpugos dire? Wala. Ampo ka ha? Pag di ka mag-ampo. Dili yung nana. Dasigon ka, awhagon ka, i-encourage ka nga mag-ampo ka. Hello? Una, tanaw nato. Si Jesus nagkinabuhi nga daghang bulahaton kaayo
nga kinabuhi. Ang buot pasabot, yan. Jesus lived a very busy life. Very busy life. Daghang gikuri-kuri. Sabot mo ng kuri-kuri. Daghang gikuri-kuri ang iyang kinabuhi. So akong gibutang diri daghang buluhaton para masabtan nato. No, daghang buluhaton kaayo si Kristo sa iyang kinabuhi. Si Jesus, dili lamang siya nag-inusarang tao nga naglingkod sa usa ka lugar o dapit sa baton nga buntod sa Galilea og nagmamalandong. Naglingkod lang siya didto sa baton, sa buntod, og nagpamalandong sa iyang amahan, nag-inusara. Dilingon ani ang atuang nakita mga igsoon sa ebanghelyo. Apan ang atong nakita nga siya daghang gipamuhat. Unsa kuno? Daghang gipamuhat. Gilaliman ka gikan sa pagsubang. Sabot mog subang? Dili lang pagsidlak ha, lahi ang sidlak. Pagsidlak gani ni Shaina. Okay. Pagsubang kang nanapagani ka ng ang clouds. Nakakita na mo ana? Kisay nakakita na ana? Ha? Kanang naapay naka-cover na clouds nga murag mangit-ngit-ngit-ngit pa. Apa naay gamay nga kahayag. Pagsubang pa lamang, dili pagsidlak ha. Mao ni ang kinabuhi ni Jesus. Gikan sa pagsubang sa adlaw, hangtod sa pagsalop sa adlaw. Siya kay kanunay naglihok. Unsa kuno? Kanunay naglihok, nagtudlo ng hingilin sa mga demonyo. Nagpamaayo sa mga sakit ug uban pa ang gibuhat ni Jesus. Usa pa ka butang, si Jesus kanunay napalibutan sa uban nga mga katawhan. Daghang nag-alirong. Sabot mo alirong? Sabot mo? Daghang nag-alirong kaniya. Daghang mga taong nagpanon. No? Nagpanon, nagtapok nga mga tao aron siya makita, aron siya madunggan, aron siya mahikap. Nakaibalo mo adtong babae nga 12 years nga gidugo? Ha? Unsay ihang nasa iyang kasing-kasing for 12 years. Nadunggan niya nga naay usa ka tao nga nagpamaayo, nga naghimog mga milagro, bisan sa kadaghanan nga tao atong makita diri mga igsoon, nga kining bayhana aduna siya'y pagpadayon o pagpamugos sa iyahang pagtuo sa Dios. Niingon siya nga ako lang magunitan ang tumoy sa talit. Kailangan tagtalit no? Ang tumoy sa talit ni Kristo. Mamaayo ko. Daghang mga tao nga nagdahom nga kung makaduol sila kang Kristo, mamaayo sila. Hello mga igsoon. Buot sa mga tao, nganong nag-alirong man sila, kay buot silang maminaw, buot nilang mahikap si Kristo. Busa, kauban niya kanunay ang panon sa tao nga nangalagad. Atong makita ang mga ehemplo o mga kintahay sa Mark 1 verse 45. Niingon diri, instead he went out and began to talk freely, spreading the news. As a result, Jesus could no longer enter a town openly, but stayed outside in lonely places. Yet the people still came to him from everywhere. Bisan asa na lang gikan kining mga katawhana, miabot aron madunggan si Jesus, aron makita si Jesus, aron magunitan si Jesus. Sa NIV, Mark 2 verse 1 to 2. A few days later, when Jesus again entered Capernaum, the people heard that he had come home. So many gathered that there was no room left, not even outside the door. And he preached the word to them. So atong makita nga si Jesus daghang gipamuhat, naglihok kanunay. Sukad pa lang sa
subang sa adlaw, hangtod sa pagsalop. Gilaliman mo, ana, mga igsuon. Grabe gyud ang pamuhat ni Jesus. Nagtudlo, naghingilin, ingon man nagpamaayo sa mga adunay mga sakit. Ikaduha, ang atong angay nga makatunan sa kinabuhi ni Kristo. Jesus had always made a time, si Jesus kanunay nagahin og panahon o higayon sa pag-ampo sa iyang amahan. Unsa kuno? Unsa? Nagahin. Nagahin gyud siya. Kanunay. Nagahin siya og higayon o panahon sa pag-ampo sa iyang amahan. Ang atong Ginoo mumata aron sa pag-ampo sayo sa buntag. Atong makita Mark 1 verse 35 to 36. Very early in the morning, while it was still dark. Unsa kuno? Still dark. Jesus got up, left the house, and went off to a solitary place where he prayed. Solo lang siya. Din dito siya nagampo. Simon and his companions went to look for him. Tanawa, mga igsoon, nga si Jesus mibangon siya una sa tanan. Una sa tanan. Iya usang gipasagdan ng iyang mga disipulo nga matulog. Iyang giunhan ang iyang mga disipulo kay gusto niya nga mag-ampo. Nagahin siya og panahon para mag-ampo samtang nagatulog pa ang iyang mga tinun-an. Nag-ampo na si Kristo. Hallelujah. Hallelujah pa, mga igsoon. Si Jesus na ibalo nga sa pagsubang sa adlaw, ang mga tao, pagsubang pa lang sa adlaw, ang mga tao magsugod na sa pagtapok sa iyahang palibot o kinahanglan nga andam siya alang niana. Busa ang labing maayo nga higayon alang kaniya sa pag-ampo kay una sa tanan sayo sa kabuntagon samtang ngit-ngit pa. Adunay mga higayon o panahon, mga igsoon, nga si Jesus mupalayo, mu-withdraw siya, mupalayo siya sa iyang kaugalingon gikan sa panon sa katawhan aron mag-ampo. Natanawa, iya jong gihatagan ang panahon sa pag-ampo. Kay balo mo, mga igsoon, sa usa ka pastor. Ako ni ibutang sa konteksto sa pastor, ha. Unya sa mga Kristohanon. Sa usa ka pastor, kung mga lagad ta sa Ginoo nga walay pag-ampo, atua lang kaugalingong kusog, atua lang ato ang kaugalingong kaalam, ang ato ang gigamit. Maulay atong gisaligan. Naami amiga, nasulti man po ni pastor o nasulti na po ni nako sa inyo sa mga miagi na mga wali. Naami amiga, sa Iloilo siya nagpastor pero from Manila. Magkauban mi sa simbahan dito sa Manila. Matingala ka, daghan ka siyang miyembro dito sa Iloilo. Dakoy ang simbahan. Kung nga, ay pastora, daghanan ni mong member, no? Siya nga, ay oo. Maugani, nga wala nagpanahon nga mag-ampo. Nasyak ko. Ha? Ha? Oo. Wala na ko'y panahon mag-ampo. Wala na po ko'y panahon nga magbasa og Bible. Ha? Unsa man nimo pagwali? Sa man yung pagwali, pastora? Ayun siya nga. O pag magwali ko, dito ko magtuon. Gracious si Lord, no? Diba? Hello? Kita, perting inang po ay, no? Hilak pa ta. Diba? Hilak pa ta, Lord, Ginoo. Ginoo, dagang mga kalag, ng luwas, na. Eh, nga siya nga, wala na ko'y panahon nga mag-ampo. Sa kadaghang buluhaton, wala na ko'y panahon.
Inigabot na ako sa balay, matulog na lang ko, kay tibog adlaw, nangalagad ko sa Ginoo, kasabot pa ng Ginoo, anak, kung di ko magampo. Kakita man siya sa akong kasing-kasing. Kakita lagi, pero gusto sa Ginoo, madunggan ang atoang tingog sa Dios. Amen. Sa mga Kristohanon, ayaw gyud tangtanga ang pag-ampo. Dili man kinahanglan 2 ka oras, 3 ka oras. Hello. Namagoy uban na yung silang, kay balo ba mo nga ang sikreto, nga epektibo, ang imuhang pag-ampo, mag-spend jud kag 3 ka oras. 3 ko na ka oras nga mag-ampo. Unya, ugwa na kay masulti sa Ginoo. Kay dili biya, kay ning pag-ampo bitaw, depende man gud na kung ikaw pud ka nang maayo gani kang mo, kasabot man Ginoo ana, no? Kanang kung maayo ka kay mamulong, di ba? Sa atong kuan pa kana bang tabian ba? Dagang kang isulti sa Ginoo, Ginoo oy na. Mga reklamo dawato na sa Ginoo ay kahadlok. Ginoo oy, unsa man ako kinabuhi? Ako si tinuod lang. Friend man nato si God, di ba? Hello. Our dearest friend. Ay Ginoo, unsa man na Ginoo oy, naanan pud ni oy, nagsamok-samok Ginoo oy mo. Ana ta? Unya, mahutdan man ka kung dili katabian. Naapoy usa ka tawo nga maayo jud kay siya mo istorya. Depende na sa imong pag-ampo, depende pud na unsa ka intense ang imong relasyon diha sa Dios. Hello. Kung wala pa ka nahuman sa usa ka oras, ako example na ako. Ako usahay mahuman ko 30 minutes. Tinuod lang. 30 minutes mahuman ako ampo sa buntag. Sa gabi 30 minutes. Pero naapoy, buntag o gabi nga 2 ka oras. Hello? Kung daghan kong isumbong sa Ginoo, 3 ka oras. Hello? Kung daghan pa jud kong masulti sa Ginoo, 5 ka oras. Tunga sa adlaw. Ala Ginoo niya, magligid-ligid ka, maghilak-hila ka, ana. Lami man na sa paminaw. Kasi nakatry, ana. Ha? Ihilak lang sa Ginoo. Magligid-ligid ka, Ginoo mo, niya akong pangilangan Ginoo. Niya, murag tangtangon na sa Ginoo, ang imuhang mga luha, pagkahuman, mukatawa na po ka, butang jud ka Ginoo, no? Murag ug kag nakipag-istorya sa imuhang friend. Pag mukapag-istorya, di ka sa imong amigo, kanang formal di ka kaayo. Hello? Kuan ka ng amigo. Na ako kinahanglan bitaw amigo be. Kanang formal ba? Dili mo na ana. Amigo man nato si Jesus, di ba? Ha? Amigo ninyo dili. Di ba amigo nato? Friend nato. Amigo nato si Jesus. Muna'y kamaayo sa Ginoo. Amigo nato, Diyos pagyud. Makadungog yun siya sa tua. Hello? Mabatig yun niya kung unsa ang nasa imong kasing-kasing kay amigo man niya. Musimpatize siya kanato. Hello? Mga igsoon. Muna depende ang ato ang mga pag-ampo. Depende na. Walay magpugos ni mga kinahanglan. Tulog ka oras para effective imuhang pag-ampo. Ang nakabutang dire kay Pablo, pray without ceasing. Di ba? Hello? Hello mga igsoon. Mauna nga, atong makita nga si Kristo, na ay usa ka higayon, nga mupahilayo siya sa mga katawhan, sa iyang kaugalingon, gikan sa panon, aron mag-ampo, naa siya'y one-on-one. No? One-on-one talk sa Diyos Amahan. Kita pod, kinahanglan natay one-on-one talk na ay family, na ay husband and wife, na ay one-on-one talk sa atuang Amahan. Amen. Atong basahon kining Luke 5, verse 16. But Jesus often withdrew to lonely places and prayed. So atong makita, mingaw nga lugar. Muadto siya sa mingaw. Asa man ang mingaw nga lugar sa imuhang balay?
adto ka dito magampo. Di man ka mahimong magampo nga dagang tawo. Sa mingaw nga lugar nga makaampo ka nga one-on-one kamo nagistoryahanay sa Ginoo. Sa ubang mga higayon si Jesus mugahin siya sa gabi nga nagampo. Asa nato makita? Luke 6 verse 12. One of those days, Jesus went out to a mountainside to pray and spent the night praying to God. In Mark 6 verse 46 to 47, after leaving them, he went up on a mountainside to pray. When evening came, the boat was in the middle of the lake and he was alone on land. No, tanawa, kanunay siyang mupalayo sa kadaghanang mga tao ug magahin sa iyang panahon sa pag-ampo ngadto sa amahan. Ikatulo, mga kalihukan o okasyon sa kinabuhi sa ato ang Ginoong Jesus, diin siya nagampo. Atong basahon sa Luke 3 verse 21. Ang Ginoo nagampo sa diha nga siya milihok og misulod sa kabubuton sa Dios alang sa iyang kinabuhi. Ang pasabot niini mga igsoon, kadtong mo enter na siya sa full-time ministry. Hello. Full-time ministry sa iyang paglihok sa ug musulod sa kabubuton sa Dios alang sa iyang kinabuhi. Luke 3 verse 21. When all the people were being baptized, Jesus was baptized too. And as he was praying, heaven, anong nahitabo sa langit? Ni abre, ni bukas. Si Jesus nahibalo, ang iyang kinabuhi, malahi pagkahuman sa iyang bautismo. Sa pagsulod niya sa iyang mismong kabubuton sa Dios aron mahimo nga siya Mesiyas sa nasod Israel o sa tibuok kalibutan. Hello mga igsoon. Kay balo si Jesus nga malahi na gyud ang iyang kinabuhi sa iyang pag-entrap, sa iyang pagsulod sa full-time ministry, malahi na. Dili na ordinaryong kinabuhi, mga igsoon. Mao nga siya nagampo. Unya, siya kinahanglan nga magpadayon sa pagpadayon uban padulong sa kabubuton sa iyang amahan. Busa siya nagampo. Muingon ka, asa diha ang pagpuasa? Muingon ka, wala lagi, nagampo ra siya, wala siya nagpuasa. Di ba nagpuasa siya? 40 days and 40 nights? Pila? Di ba 40 days and 40 nights nagpuasa siya? Ug didto gisulayan siya sa yawa? Na inyong nahinumduman ng istorya? Naka-fasting na siya. Apan makita nato nga lifestyle na pagkinabuhi na gyud na ni Jesus nga kanunay siyang magampo, mga igsuon. So sa panahon, mga igsuon, unsaon na nato ni pag-apply sa atuang kaugalingon. Sa panahon nga hapit na kita musulod sa kabubuton sa Dios alang sa atuang kinabuhi. Dili kana ang panahon nga kita mag-relax-relax, magpahulay-hulay, no? Og mohonong sa pag-ampo. Kinahanglan nga kung kita musulod sa pagpangalagad, mag-ampo. Hello mga igsoon. Hello. Si Jesus nag-ampo sa dihang kinahanglan siya. Muhimo og desisyon sa pagpili sa napulog duha o 12 ka mga tinunan. Asa nato makita? Luke 6 verse 12 to 13. One of those days, Jesus went out to a mountainside to pray and spent the night praying to God. When morning came, he called his disciples to him and chose 12 of them, whom he also designated apostles. Kauban si Judas diri. Moingon siguro mo, nag-ampo man ka si Jesus.
nagpuasa man kaya si Jesus para sa pagpili sa napulog duha ka mga tinun-an. Ngano mang nasipyat siya kang Judas. Wala nasipyat si Jesus. Si Judas bahin sa kabubuton sa Dios sa kinabuhi ni Jesus. Hello? Negative man. Pero si Judas bahin sa kabubuton sa Dios sa kinabuhi ni Jesus. Hello mga igsoon. Hello. Kung wala nagluib, sabot mo gluib. Sabot mo gluib. Kisay nang kasabot og gluib? Wala. Wala kasabot og gluib. Wala daw. Wala, okay. Betrayed. Okay. Pabali ning mga new generation, oy. Okay. Oy, new generation ka, Pastora Mac? Okay. Feeling lang. Pilingon po day ka, ha? Okay. Okay. Nagluib. Betrayed. Bahin. Kung wala nagluib si Judas, di unsa man. Di gid mamatay si Jesus adto. Ano man? Kinsa may mudakop niya nga wa may nagluib. Bahin. Wala tay dili walay Kristiyano ron. Pagano ta karon. Di ba? So negative man, bahin si Judas sa kabubuton sa Dios. Ingon man usab kita kinahanglan nga mag-ampo sa matag higayon nga kita nag-atubang sa usa ka desisyon. Naamang gyud tay mga desisyon mga igsoon sa atong kinabuhi, di ba? Ang uban maingon sila, mo abroad ba ko? Dili ba ko mo abroad? Hello, di ba? Kinsa diri nagplano mo abroad? Ay kaulaw. Ako wala ko'y plano mo abroad ug mo adto na dito sa abroad mo puyo. Wala jud sa ako ang nauna na. Ambot lang ano. Made in the Philippines jud ko. Made in Cebu. Okay. Okay. So na maingon tong inahan ni pastor nga ay kuan kanang adres kuan US ikaw lang diha US no. US. Ko wala lagi gud na sa ako ang hunahuna ning US ba. Israel siguro pero US wa jud. As in. Og Lebanon. Mo, pastora nga anong gusto man nimo sa Lebanon? Nakita man gud na ako nga nindot man ang Lebanon. Mura po og Israel. Bisag asa na lang na grapes, bisag asa na lang na figs, bisag asa na lang na mga berries. Na pomegranate nga kitong pula. Ana-ana lang sila. Uy, mura po dahil sila Israel. Pero part man gud po na sa promised land ang Lebanon. No? Okay. Di na lang taana, dirita. Okay. Sa atong mga desisyon sa kinabuhi, kinahanglan yun mag-ampo ta. Hello? Sa mga young people o mga young kaning senior high, unsay inyuhang, senior high diya? Wala. Mga senior high, unsang kursuha ang gusto nako? Dili ka nang gusto sa inyong ginikanan. Nursing ka na kay pag mag-abroad gani ka, dako kayang sweldo. Di ba? Ana mana no. Di ba? Salang katuig, do katuig makatukod na tagbalay. Di ba? Ingon ana man jud. Usually ingon ana man jud, di ba? Pero mga senior, ang hunahuna ang inyong future. Kung naa didto ang inyong kasing-kasing unsang kursuha, pag-ampo mo. Ha? Wala lagi nag-amen. Walay senior dire. Walay senior o senior? Ha? Junior pa? Sige, mga junior pa man di ay, wala pa, dugay-dugay pa. Okay. Okay, so, iampo ninyo inyong mga kurso. Ha? Ha? Sa mga senior, ayaw nang bukabalaka na, ang inyong mga anak, mabalaka ninyo. Okay, so sa mga matag desisyon, dili kay, imuha lang desisyon, amo ni ako ang desisyon, dili. Mag-ampo.
ampo hangtod nga murag gaana sa imuhang mayon ka unsaon man namo paggabalo nga kuana deto gikan to sa Ginoo kung gaana gani sa imuhang kasing-kasing. Hello, naka sulay mo ana. Gaana gani sa inyong kasing-kasing. Naay kalipay, naay peace, kani. Hello. Hello. Sa mga nagtanaw online. Okay. So mao na nga kinahanglan gyud kita mag-ampo sa pag-atubang sa pagbuhat sa usa ka desisyon sa kinabuhi. Ingon man kung gusto nato magtukod og negosyo, mag-ampo pod. Ngano man dili biya na basta-basta. Ha? Ayon ka nga, ay mao jud ni gihatag sa Ginoo oy. Tingaling mo ra na imong gusto, nag-ampo ka. Ay di na kinahanglan oy, kinaa na mo koy puhunan. Dili ampo sa ter. Ha? Magtukod ko anig negosyo kani. Tukod na pod. Unya malibog ka, makapoy na ka, ma-burn out na ka. Di ba? Imbis na lipay ka kay naa kay negosyo, nahimo na hinong problema ang negosyo. One at a time, sister. Hello? One at a time. The goodness of God will run after you. Di ba? Hello? Kisay magukod nimo? Ang kamaayo sa Ginoo. Hello? Kumiyong kag maayo ang Ginoo, panalanginan ka sa Ginoo. Tuo bata ana. Mutuo bata sa mga nagtanaw online nga amen. Ako agid na. Okay. So ayaw pagdesisyon sa imuhang kaugalingon, sa imuhang hunahuna nga walay pagpangutana o pagkonsulta sa giya, sa tambag sa Dios. Imuhang kaugalingon lang ang nagdesisyon. Kay ngano, mapasakitan lamang ka, ingon man, nga magubot ang imuhang kinabuhi. Kinahanglan mangayo jud ka og tambag. Asa ang tambag? Sa Biblia. Basahagod ang Proverbs, naa diha tanan nga tambag sa Dios. Dili gyud ka maligas, dili ka masipyat kung mangayo kag tambag sa Dios. Amen. Amen. Buot sa Dios nga kitang tanan mabulahan. Unsa kuno? Kitang tanan bless. Hallelujah ba? Amen. Kitang tanan mabulahan ang atong kinabuhi apan kung dili ta mangayo kaniya og tambag sa pag-ampo, kita mahimong magpugong sa atong kaugmaon og dili ang Dios. Dili ang Dios ang magpugong sa atoa, kung dili ang atong kaugalingon nga numan kay wala mang ta mangayo o giya og tambag sa Dios, wala man ka nag-ampo sa Dios. Si Jesus nag-ampo sa diha nga buot niya nga makabaton sa kabubuton sa Dios ngadto kaniya. Matthew 26 verse 39. Going a little farther, he fell with his face to the ground and prayed, "My Father, if it is possible, may this cup be taken from me. Yet not as I will, but as you will." Kani mga igsoon, ang istorya ni ini katong si Jesus, anaa siya sa Garden of Gethsemane, nag-ampo siya. Naingon siya, amahan, dili akong kabubuton, natanawa, apan imong kabubuton. Kay nga naman, mga igsoon, nag-ampo siya kay balo siya nga, naay magluib, Pastora Maki. Naay magluib. Okay. Naay magluib. Kaniya. Nag-ampo siya. Kay, kabalo ba mo mga igsoon kung i-betrayed, manggug ka ng sakit kaayo, di ba? Sakit, dili. Kinsa na nakasinati nga na-betray mo. Naanay nagluib sa inyo, ha? Dili boyfriend, girlfriend. Ha? Naabay mga traitor. Uy, niisa man si brother. Brother Peter. Okay. Naay nagluib. Naay nagkuan ba? Sa nang traitor? Nagtraidor. Nagtraidor sa imo. Di ba sakit? Di ba? So, mo niningon si Jesus nga, maagwanta na ako ang pagtraidor ni Judas. Di ba? Kay very dear sa iya si Judas.
Very dear. So magwanta na ako, Ginoo. Dili ako ang kabubuton, apan imong kabubuton amahan. Kay ining higayuna, kay balumang Gyud sa iyahang pagkatao, iyaw tawhanong bahin ni Kristo, dili siya buot mamatay. Hello? Kinsa goy buot nga bunalan, koronahan, luwaan, di ba? Yatakan, di ba? Kitsa goy gusto ana ilansang sa krus. Sa tawhanong bahin ni Kristo, dili siya buot. Munang iyang ampo nga maagwanta gyud niya. Maagwanta niya ang mga kasakit ug pasakit. Nagampo siya. Kay kung siya ang padesisyon, dili siya gusto mamatay. Apan kini kinahanglang mabudtog ang iyahang feelings, ang emosyon ni Jesus, kinahanglang mabuntog pinaagi sa pagampo. Dili ang iyang emosyon ang magdesisyon. Kung dili pod feelings ang magdesisyon sa iyang kinabuhi, magpalansang bako, sus kasakit biya kung ilansang. Di ba? Dili ang iyang emosyon. Kung dili ang kabubuton sa Dios, pinaagi sa iyang pagampo na tuman ni Kristo. Hello? Sa hulahi, atong nakita ang amahan. Tanawa, nga nagpadala og usa ka anghel aron mga lagad kang Jesus, aron hatagan siya og kusog, aron matuman ang kabubuton sa Dios alang sa iyahang kinabuhi. Tanawa mga igsoon, nga kung giyahan ka sa Dios, ang Dios magpadala og anghel aron tabangan ta. Hello? Mag-alagad sila kanato. Tungod usab kini kanato, kasagaran atong unod, mga igsoon, kasagaran manggod atong unod ang makababag sa ato ang mga desisyon. Apan kinahanglan nga kita magampo aron matangtang kining paagiha. Ug sa ingon niini nga paagi nga nahimo ang kabubuton sa Dios. Kung tangtangon nato ang unod nga mulihok una sa tambag o giya sa Dios, matuman ang kabubuton sa Dios sa ato ang kinabuhi. Amen ba? Si Jesus nagampo sa dihang ang katawhan o mga kahitabuan, nagtinguha, naningkamot sa pagtangtang kaniya, gikan sa plano sa Dios alang kaniya. Naay mga katawhan, nga botang tangon ang plano sa Dios sa kinabuhi ni Jesus. Adunay mga panahon o higayon, nga buot sa mga tao, nga si Jesus ilang mahimong hari. Hello, di ba si Jesus hari ng mga hari? Apanaay panahon, saktong panahon, nga siya ang hari sa mga hari. Pero ining panahon na, dili pa mahimo nga siya maghari. Si Jesus na ibalo, nga kini dili pa ang kabubuton sa Dios alang kaniya, nga siya mamahimo nilang hari. Alang sa kananga butang, nga siya malambingit sa politikal. Unsa ko no? Politikal. Sa pagsulod sa politika, dili kabubuton sa Dios alang kaniya. Kay mamahimo man siya kung gusto niya, ang man's will, ang iyahang will, iyang kabubuton. Nag-awhag na gud ang mga tao nga ikaw ang amo ang hari. Kung siya mahimo na, nga numan. Daga namang mga tao nga but magpasakop sa iya. Mahimo na siya apan, dili pa na ang saktong panahon nga siya ang maghari sa politikal. Mga igsoon, naay mga pastor nga mosulod politika. Nga nahimo na hinuong murag dili sila pastor. Kadungog man mo siguro anak niya? Ha?
Ha? Si paatras, kay dili naman siya pastor. Sa una, ang Manila pa lang kay kinahanglan na adyo tay righteous leader. Righteousness, di ba? Atong panahon na exalts the nation. O, di ba? Righteous, righteous. Nidagan siya. Kuan siya adto, pastor siya adto sa Santa Ana dapit sa Manila. Silingan rami. Kay Ermita man mi dapit San Marcelino Ayala Bridge. So, in short, nidalagan siya pagkakonsihal. Konsihal pa lang sa Manila. Ay, niboto mi, oy. Nga naman, Christian good, ba? Christian man na siya. Kinanglan iboto, oy. O, dagan pong nagkandidato, nagkuan nga, oy, Christian na, oy, Christian. Iboto nato na, o, Christian. Nakadaog yun siya. Pagkasunod, nidaga naman siya og first term niya adtong panahon. Gilaliman mo na pa Miss Manila adto first term hangtod karon congressman. Believe ko da. Natigulang na lang siya, bata pa siya adto sa una. Natigulang na lang congressman pa hangtod karon pero paatras lagi na unsa pud oy. Ang akong masulti ini mga igsoon. Dili man sayop nga ang usa ka Kristohanon musulod og politika. Kinsa dire gusto ninyong magkonsihal? Ha? Ano man mong mahadlok? Ha? Naanatay usa, Vice Mayor. O, di ba? Hello? Wala sa panahon. Pagdating ng panahon na. Okay. Mga Kristohanon, may mo man mong mo lansar. Sabot mo lansar? Ha? Na, mo lansar og pagka-konsihal. O baryo kapitan ba sa inyong area? O purok unsay tawag ana? Ha? Ha? Purok leader. Kagawad. May mo man. Pero mga pastor, excuse me. Dili mahimo. Unsa? Dili gud mahimo as in. Matunga ang imuhang tumong. Unsa mamili ka, magpastor ba ka o magpolitika ka? Hello? Tanawa na daot ang iyang naatras lagi imbis paabanti, naatras sinuan. Di ba? Naatras sinuan ang apelyido nga naman. Giyagayaga naman ang pangalan nga Christian nga mga pastor, pastor man kahana unsa man na siya nga muni mamalikas man lagi. Madaot lagi ang kanang ang ato bang kapundukan ba? Muna nga kanang maulaw ba yata no? Nain kausa ni ingon sa kuha nga. A Christian dai ka ma'am ko nga siya nga. Unsa man ka kaabante ka? Ay ngon ko nga di mo ko taga Manila. Di ko taga Manila oy. Sa una siguro. Okay, ni abante ko. Okay. So mga igsoon, ordinaryong Kristiyano para ni kaninyo. Dagan. Kung giingnan mo sa Ginoo, naay word sa inyo nga mga lagad mo sa inyong komunidad. Dagan, lansar. Tininuod nga paglansar. Hello. Kung sa inyong tanaw makatabang mo sa inyong community, lansar. Pero mga pastor ayaw. Ayaw mo kapil-apil. Hello. Pero ako, di na ko dire, lansar ko pagkakapitan sa amo. Di na, wala naman ko dire. Mulansar na ko dito sa amo. Okay. So, sige mga igsoon. Nagpakatawa lang ko ha. Okay, so, mga igsoon, ang mga pastor, ayaw mo, dili ka bubuton sa Dios nga mosulod mo sa politika. Mo na atong example, si Jesus. Buot, may mo siya maghari, nga no good. Pero dili niya buot nga malambingit ang iyang pangalan sa politika. Tanawa nga, adunay kadungganan, ha? Tanawa ang offer, unsay kuan sa iya, ha?
adunay kadungganan ni ining posisyon nga buot sa mga tao nga ihatag kaniya. Kay kung hari kadaghan manggong mga imuhang mga sakop, manghatag na sa imuha og mga regalo. So naay prestige diha sa imuhang posisyon. Apan nahibalo si Jesus nga dili pa iyang panahon sa pisikal nga pagmando sa Israel. Apan kinahanglan nga panguluhan una niya ang mga tao sa kaluwasan. Mauna ang tumong nganong gipadala siya sa Dios Amahan. Dili usa ang hari sa mga hari, kung dili ang tumong sa Dios nga iyang luwason ang mga katawhan sa ilahang mga sala. Muna atong makita nga wala gyud na ligas si Kristo sa iyang desisyon. Aduna siya desisyon, adunay desisyon ang iyang amahan. Apan ang desisyon sa amahan ang iyahang gisunod. Ang kabubuton sa Dios Amahan ang gisunod ni Kristo tungod kay siya maampuon. Hallelujah ba? Dili ni niya mabuhat kung wala siya nagampo, kung wala siya nagpuwasa. Mahimo nga matintal siya sa gitanyag sa mga katawhan. Sabot kag tanyag, pastora? Gi-offer. Okay. Okay. Tanyag, gi-offer sa mga katawhan diha kaniya. Ug busa si Jesus tungod kay nakita man niya, tungod kay nahibaluman siya nga ang tumong sa amahan kay kaluwasan para sa mga katawan, siya nagpahilayo, natanawa ha? Nagpahilayo sa panon aron magampo. Atong makita sa John 6 verse 15. Jesus, knowing that they intended to come and make him king by force. Natanawa, by force. Murag ilingkod yun siya as king. Withdraw again to a mountain by himself. Unsay leksyon nga atong makatunan diri mga igsoon. Ayaw tuguti ang mga tao o sa mga kahitabuan nga magpahilayo kanimo gikan sa kabubuton sa Dios. Sa inyo bang tan-aw kining gihimo sa usa ka pastor, ay bishop naman siya. Sa usa ka bishop nga tuwa sa kongreso, nalipay kaha ang Ginoo, napahilayo naman siya sa tumong o kabubuton sa Dios. Hello? Mga igsoon, ayaw tuguti ang tao, ang kahitabuan nga magpahilayo kanimo gikan sa kabubuton sa Dios. Naay mga tambag sa mga unbelievers nga kadaghanan o kasagaran sayop. Ayaw paminaw sa ilahang mga tambag. Basa ang panultihon, ang Proverbs. Kay diha ang giya sa Dios. Hello mga igsoon. Aron matuman ang kabubuton sa Dios sa imuhang kinabuhi. Dili ta magampo. Dili ta magampo dalira ta nga kung dili ta magampo mga igsoon. Dalira ta magpasiuyon. O mutugyan niini nga tentasyon. Gilaliman ka unsay gitanyag prestige, king, di ba? Dungog. Naa kay dungog. Apan gilikayan ni Jesus kining tentasyon. Kay buot ni Jesus nga matuman diha kaniya ang tumong sa Dios Amahan, ang kaluwasan sa mga katawhan. Amen. Hallelujah ba? Kung doon natay butang usa ka tao nga magdala kanato gawas sa kabubuton sa Dios, alang kanato, kinahanglan nato nga atong isaka. Musaka kita sa bukid sa pag-ampo. Unsa ko no? Bukid sa prayer mountain. Bukid sa pag-ampo sa ato ang kaugalingon
ug didto ta magampo. Naatay prayer mountain. Asa man ang ato ang prayer mountain? Ato ba ta sa Tamayong? Prayer mountain man na. Di ba prayer mountain ng Tamayong? No? Naatay prayer mountain. Hello? Naatay prayer. Mag-ampo ta sa Dios. Hallelujah. Hallelujah. Imong mahibawan nga ang pag-aghat o pagdasig sa pagbiya sa kabubuton sa Dios. Sa imuhang pag-ampo ha. Naagani magdasig kanimo. Ay napagsimba-simba diya sa kuan oy. Ay napag-Christian. Lisod kaayo ng kinabuhing Kristohanon tanawa. Dili nagug ka maka kuan kaning makapaskam. Lisod kaayo ng kinabuhing Egson. Ayaw pagpadani sa mga tambag sa kalibutan. Hello? Kung adunay nag-aghat kanimo sa pagbiya sa kabubuton sa Dios, matunaw ra kini tungod sa imuhang pag-ampo. Malanay kini nga mga tinguha. Bisan imuhang kaugalingong tinguha, malanay ra na siya. Kung ikaw nag-ampo, labi na kung ikaw nagtubo sa imuhang pagtuo ug sa sulod o kusog sulod diha kanimo. Sa ingon ni mga igsoon, kini kanunay ang hinungdanon nga butang, ang pag-ampo sa tukma o sakto nga pananaw o panglantaw sa atuang kinabuhi isip Kristohanon. Magampo kita kanunay nga kita mahimong usa ka mainampuon. Mga tao aron nato tugutan ang Dios nga mulihok ug muhimo og mga milagro sa ato ang kaugalingon nga kinabuhi. Buot nato og milagro, di ba? Hello. Buot nato og milagro, mulihok ang Ginoo. Milagrosong mubuhat ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Kung muna ang ato ang gusto, mag-ampo kita. Hello? Tugutan nato sa atong pag-ampo, atong gitugutan ang Diyos nga mulihok sa ato ang sitwasyon, sa ato ang mga problema, sa mga babag sa ato ang kinabuhi. Amen. Kanunay kitang mainampuon nga katawhan, aron kanunay natong tugutan ang Dios sa paghibo, sa paghinabo, sa mga milagro, sa tagsa-tagsa nga kinabuhi Kristohanon. Hallelujah! Hallelujah ba? Naabatay na katunan. Naabatay mga hangyo diha sa Dios. Kadtong mga niari diri sa atubangan, adtong usang semana, kinsa sa inyo ha ang gitubag na sa Dios? Naabay gitubag sa Dios? Inyo mga pag-ampo? Kinsa man? Wala? Wala pa nadunggan? Ha? Padulong pa lang. Padulong pa daw yung siya. Paabot pa lang. Paabot pa lang ang tubag sa Ginoo, magpaabot. Kay padulong man. Amen. Hallelujah ba? Amen. Hallelujah. So mahimong manindog ta.